Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Di ata sa likod nga porsyon sa tourism building unya dinhi pod nag-control sa ato ang aircon diri sa ato ang tourism building diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Atong ako anong guys og unsay naa sa likod ani. Maonig nag-control sa energy sa aircon diri sa ato ang new tourism building diri sa Canigao Island. December 5, 2021, hapit na gyud ang Pasko. Hapit na nila mag-open guys para kuan aron mahatagan natog maayong serbisyo ang mga turista nga moari sa atong Canigao, atong ganahan og airport. Nya ako naghangyo sa tanang taga Matalom, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa turismo sa lungsod sa Matalom, aron magpadayon ang mga programa or mga mga project or mga proyekto nga gihimo alang sa turismo diri sa lungsod. Okay, atong ikuan guys, mong isuroy kung unsa ang update diri sa likod nga porsyon sa ato ang new tourism building. Iko live diri sa Canigao Island, December 5, 2021. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, mong itor. Mao ni guys, maunig likod nga porsyon sa ato ang new tourism building diri sa atong lungsod sa Canigao Island. Maunig guys, maunig guwaan niya, maunig butangan sa aircon niya, maunig bintana. Ako naghangyo sa tanang taga Matalom, ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Mong ikuan guys, magdala sa aircon. Kitago pa ni guys. Mao ni guys. Maunig mo handle sa ato ang aircon diri sa ato ang new tourism building diri sa Canigao Island. Okay, mga guys na. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Okay, maunig first nga room niya, maunig ikaduha nga room na guys. Okay, maunig guys ang palibot sa new tourism